living God, the name of Jesus. Salamat sa imong gugmang walay pag-ubad in Jesus' mighty name. Ang kadaw ka nag-ibang tayo sa kwasa. Spirit realm, samtang nag-upir ko pastor kay nakakita ko gusto siya ka lugar na daghan gid kay siya og kanang mananap nga kuan gani pastor nang dagat ka siya mamanak dagat ka siya mga hayop nga color itong og nag-request ko ato og walang lugar sa langit nga mahal kay katutan ang mga hayop kay nangapulpos og pagkahuman nato katong nakita nga nako nga lugar kay nahayag na siya og pagkahuman nato pastor ang ipakita sa kwadire kay ang kani atong gitumban kay ni ground dayon nag-request ko ato og walang lugar sa langit nga mahal kay wala siya napulpog karaw pakita pasbi nga Dios. In the fire of God, in the body, the Son of Holy Ghost. Holy Spirit of the living God, the name of Jesus. Salamat sa imong gugmang walay pag-ubad. Ikaw ang Diyos ni Prophet Abraham, Isaac nga Jacob ang Israel. Ikaw ang Diyos nga nagalihok kani nga dapit 24/7. Salamat sa imong pagkamunungon ug daghang salamat sa imong mga sad. Ikaw ang mong kauban puno sa grasya kamaturan ug sigahom. 24/7 ikaw nagatiman ug bisan asa kami moadto ikaw nag-una kanunay kanamo. Salamat kay imong gisipti ang mga mata nga nagatamot sa kasabutan, grupong imong gipili nga nagamatinumanon kanimo. Ibrahim Rabasik Rapos, with the fire of God, and in the Father, the Son of Holy Ghost, in Jesus' mighty name. Ang karambag kita ng Diyos kaysa kong spirit realm, sabtan ka nag-operate ko na, adun ako'y nakita nga usa ka ng tubig, nga pirti ka tinaw nga nakita na ko, tas di ka doon ipagkita na ko, kita ka ko na nga tubig nga nagbuhaga siya din, tas sabtan nga nakita ko na, request ko sa na ito man ka ng wash na bungkag, tas ikadong gipagkita na ako. Adun ako nakita nga diri gani ato ang gipanglaktan kay moratag galangoy gani. Magalangoy ti samtang nga nakita ko na pasabta pag moratag galangoy kaga nga tubig. Dili siya lubog tinaw siya nga nakita na ko. Ug regam sa bagay na bukarapit ang Christ my name. In the name of the Father, the Son of Holy Ghost, you are holy, mighty God in this place. Ikaw ang Diyos ni Prophet Abraham, Isaac nga Jacob ang Israel. Ikaw among Diyos. Nga dili kayo pakita sa landong sa pag-kausap. 24/7 ikaw ang Diyos nga nagatiman sa mga mata nagatamot sa kasabutan, grupo nga nagimong ipili nga naigugma ano gamatinumanon kanimo, ni kudlit dili nimo sa iluan, limpyong nunag kasing-kasing, mong warog kami nga dili matarog according to word. Ibrahim Rabasik Rapos, with the fire of God, and in the Father, the Son of Holy Ghost, in Jesus' mighty name. Nakadawing pakita ni Jesus sa kuha sa spirit realm. Una, nakita ko sa kabata na lalaki siya na idayungan o kanang unsa ni siya lang lupay-pay na kaayod na ang iyang mga kamot gani ana-ana na lamang wala na at di na siya mo unsa ni ba ni mo function o nag-request ko atog bala mo sa langit ng amahan wala siya na pulpog. Ikaduha unsa ni kadong ipakita sa spirit realm diri sa sulod ano siya nang tubig siya na tinaw kay nahantod tuhod ang iyahang gidakon sa tubig o nag-request ko atog bala mo sa langit ng amahan wala siya na pulpog o hallelujah. Ug ikatulong ipakita niya usa siya ka babae na nagdala siya pana na itong pagkahuman iyang gi-pointing para sa imong pastor iyang gi-point ang usa ni nang pana siya na itong na abot niya i-punting sa imuha og nag-request ko atog balambugan sa langit ng amahan tong unsa ni nagtikri ko nga back to sender kung unsa iya gitanom iya nang aningod og unsa ni wala nakaabot sa imuha tong pana og naita ko kay na kurintin voltahe na ni shield sa imuha og ni buto katong usa ni pana ug nag-request ko atog balambugan sa langit amahan wala siya na pulpog og kadaong gipakita para sa nga Dios. In the name of the Father, the Son of Holy Ghost, you are holy, mighty God, the name of Jesus. Ikaw ang Diyos ni Prophet Abraham, Isaac nga Jacob ang Israel, nga nagabantay parigat 24/7 sa mga mata nagatamot sa kasabutan, grupong imong gipili ginahigugma kanimo ug nagkamati ni manon. Buhi ka nga Dios among gilagaran ani nga dapit. Ikaw ang Dios parigat ng garlis ug balaan warrior angel nga mag-una ka namo, mo fight sa tanan nga nakikatbang ka namo. Salamat nga nakita mong kadaugan parigat nga mong nabatunan. You are holy, mighty God, sailed over the rooftop. You are holy, mighty God, sailed over me right now, and I decree prove it the name of Jesus. Sa mga mata nga nagatamot sa kasabutan, grupong imong gipili nga nagamatinumanon kanimo. Breakthrough every now and then. I speak the word of God the name of Jesus. Bisan asa kami mo adto parigat, ang kadaugan among nabatunan parigat. 24/7 imong pag-atiman kanamo pag-amuma uban. Bisan asa kami mo adto ikaw among kauban. Puno sa grasya kamaturan ug sagahom. Sa gahom sa balang espiritu ikami putli sa mong mga mata. Ikami ablis sa mong mga mata.
sa mong mga mata sa mong kasing-kasing no nagtulong og barikan buksan kini bitidlom ka sa mong kinasuluran nga puno sa grasya kamaturan. With the fire of God and the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus' mighty name of Nazareth. Akadawin pagkita ni Jesus sa kuha sa Spirit Realm. Katong last na ko nakita. So ni siya lalaki siya na nag-monitoring. Nakita na ko na siya dira sa gilid. Dira sa gilid siya o wala siya diri sa sulod sa gawas. O sige siya pangaikay sa iyang mga kamot o buot siya musulod diri wala niya nakita na naay kurinti siya na puti na ni ano diri ni nilatid sa matag usa ka haligi o pagkahuman ni ana ni kalitra siya o unsa ni kalit siya buto sa dihang na sagi siya atong katong kurinti na color puti ug nag-request ko atong balamugan sa langit itong amahan wala siya na All pulpo people agree. ug ang daw ni pagkita para sa nga Dios. The name the Father, the Son, and Holy Ghost. Ikaw ang Diyos ni Prophet Abraham, Isaac, nga Jacob, ang Israel, parigan. Nga nagalingkod si mong trono sa ikatulong langit. Ibantayan mo kami according words sa Salmo 11:4. Lakip ang mga mata nga nagatamot sa kasabutan, grupong imong gipili nga nagamatinumanon kanimo. 24/7 ikaw ang Diyos nga nagatiman. Buhi ka nga Diyos sa mong ilagaran. Ikaw ang Diyos ni Prophet Abraham, Isaac, nga Jacob, ang Israel. Ikaw among Diyos nga dili kay magpakita sa landong sa pag-usap na nga dapat. Salamat sa pagsipti, parigan. And the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus' mighty name of Nazareth. Kadawgan yung ipakita ni Jesus sa spirit realm una ang kadawgan yung ipakita ni Jesus sa spirit realm kung pagsulod ako din yung spirit ko ipakita ko niya tinaw kay nga tubig dayon kuan ka ng daw naglutaw ko sa tubig dayon na-request ko balang buga ato nga tubig wala siya na unsa dayon gidala ko niya sa dapit nga kanang dunay ipo-ipo nga gapurma siya og kanang bitin ang color sa maong ipo-ipo green siya nga color dayon na-request ko balang buga sa langit tong amahan niadto ug napulpo siya na dayon nang ikaduha nga gipakita katong nag-explain diri si Sis Catherine nga naa siya bata nga batang lalaki nga tamlay nga iyang nakita na ako'y tingo nga nadungo nga ningon nga si Chubito dayon niya na ko nga nidikray ko nga dili ko motugot nga mahitabo na sa akong pamilya ug dunay kalayo nga nakita na ko nga nihagsa ani nga dapit dayon ning shield adtong akong mga anak bang request ko balang buga adtong nihagsa nga ano kalayo na siya na sa ugang kadaugan niya ipakita para sa sabay niya Dios. Ang kamaturan magasipti magasils to mga mata nagatamot sa kasabutan grupo nga gipili ng gamatinuman nga dapat. The name the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus' mighty name. Holy Spirit of the living God, the name of Jesus. Nagalingkod ka sa imong trono sa ikatulong langit ug kang yuta tumbanan sa plano gaman ang mga tingin. Puno ka sa grasya kamaturan nasayod sa mong una-una ug mga plano. Buhi ka nga Dios sa mong gilagaran. Nagaatiman o nagabantay sa matag mga grupo sa mga matang nagatamot sa kasabutan grupo imong gipili nga nagamatinumanon kanimo 24/7 imong pag-atiman kanamo pag-uban bisan asa kami moadto ikaw ang buhi nga Dios nga magasulti kanimo sa tibuok kamaturan. I speak the word of God in the name of Jesus. Ikaw ang Dios ni Prophet Abraham, Isaac, na Jacob, Israel. Ikaw ang Dios. In the name of the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus' mighty name. Augustine. Okay, Augustine 2025. Okay, mao ni sila ang naka-appeal sa devotional. So proceed ta sa kuan kanang like to Bible study. So Bible study. So proceed ta Augustine 2025. Gadalon ni Evangelist Pastora Catherine Dok Nicor from Kambungaw. Grade 5 lesson 6. Okay, thank you. Mag-umpisa magampo sa ta. Ikaw sa pagpangulo. Amen. Mateo 6:11 hangtod sa 16. Tuo bay paghigugma may nantuson og maghop paning kamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo og hopti ang kinabuhing walay katapusan mo ang imong pagtuo atubangan sa daghang mga saksi sa atubangan sa Dios nga maoy naghatag og kinabuhi sa tanan ug sa atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran
atubangan ni Poncio Pilato, gisugo ko ikaw sa pagtuman sa tanan nga gibuhat kanimo. Matmuni nga dili kini kabulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Sa Nun may pagtuo, may paghigahin ang atong oras para sa buhi nga Dios. O nagaingon diri usab na mainang tuson ug maghop. Amen. Hallelujah no. Ato ang atong gibuhat sa pag-ani diri. Hallelujah, para malipay ang Dios. Dili kay ang tao ang malipay kundi ang Dios. Amen. Sang kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa diyang gisugin mo ang imong pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. Sa atubangan sa Dios nga maong na maoy naghata og kinabuhi sa tanan ug sa atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran at tubangan ni Poncio Pilato. Kini mabulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atoang Ginoong Hesus Kristo. sa mga karnero sa iyang amahan, ug kun may leon o uso nga motukob sa usa ka nating karnero, abot sa Ang kakuyaw na maabot sa usa ka kinabuhi, sa usa ka leader, wala niya nag-iuna-una. Basta ang iyang mga membro, iyang mga kauban, dili ra gud maunsa. Amen. Okay, amen. Hallelujah. Lumba sa natapos ko gayud kini. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon, nalabaw sa tinuod ninyong kahintang. Hinoon, ligungan ay lunga ang inyong panghuna-huna o tukni ang inyong kaugalingon. Sumala sa gitakon sa pagtuo. Naghihatag sa Diyos kanina. Amen. Amen. Hallelujah. Tiyan ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahintang hinuod. Amen. Ligdo nga ang inyong pangnawna o hukmi. Ang inyong kaugalingon sumala sa gidakon sa inyong sa son. Hallelujah. Kaya nga naman makitaan sa Dios na tinuod tanan higugma kaniya kay kung anak na sa Dios, kung unsa ang iyang mga binuhatan mo po na ang buhat sa iyang mga anak. Amen. Hallelujah. Okay, dirita pa dayon ta sa Dalan o abiram. Iwat kuhat sa balay ni anak ni Eliab. ipadala sa Dios is naagay tay mga silot niya sa mga buto niya na panahon kay nagaingon dira sa Deuteronomy 18:19 no na isa ka tong dili mamati sa mensahe na akong ipasang mo silotan ko gayon. Amen. So naagay mga silot o Pinakpulhaw. Binagang tutaw. Ito sila sa nagtudlo sila nga sakop ang pag Wala to na mini siya na propeta or sama sa mga salamangkiro o mga mananambal. Amen. Makita nato na iso na dili siya tinuod na gipadala sa Dios. Kaya naman daghan kay siya na iyang himuon pero dili pinaagi sa ngalan ni Jesus Christ na nasa 21 nakakita ako matahom nga kupo nga hinimo sa Shinar. Kitang bulawan nga kapit sa tunga sa kilo. Niini busa gikuha ko kini gilubong ko kini sulod sa akong tulda ug ang akong plata ana sa ilalong. Tawong tapulan mga butang apan dili niya kini na maang takabutang. Apan dili niya kini maangkon ang pugihan makabaton sa tangan niyang gikinahanglan. Amen. Amen. Pagbuhat, ayaw ka mo pagbuhat hinakog nga natuyuan o sa walay nungdan nga tinguha sa panglim Og nagaingon din na magpaubos sinuon ka mo og isipa kanunay nga ang uban mas maayo kaysa kaninyo. Diri sa 23. Bisan unsay inyong buhaton kini sa kinasingkasing sa mga inyong kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tawo. Buhata kini sa kinasingkasing sama sa inyong gibuhat alang sa Ginoo ug Amen. dili alang sa mga tao. Inyong buhaton sama sa
Hallelujah, sa pagbuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao. So sa dihang niadto ta dili sa usa ka tawo lamang kundi sa Dios igsoon. Amen. Hatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong kalawan kundi naghatag kanato gahom ug ugma Amen. o pagpugong sa kaugalingon. Ito klaro nga nag-ingon nga sa umaabot na panahon may mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo. Maoy ilang sundon ang mga limbungag espiritu ug ang mga pagtulunan sa mga yawa. Punta sa mga pangutana. Unsa nga mga mensahe nga ato ang nakuha sa atong sa discourse kaganina ni Evangelist Catherine Pastora. Kay unsa nga mensahe day Mariel? Ako na po dito sa minsan ni Ate Catherine or ang gawain niya sa Sir Kai. Ang gihatagod sa Ginoo nga gahom dili katalaw kon Amen. kaisog. Amen. O kanang dili pud ta magpalimbong sa mga sa mga kanang gitudlo nga nga baka kay daghan na kay karon na nagtudlo og mga dili mao sa Bible na. Kung kita nagbasa na sa Bible, makabantay kita. Pero kung wata ni basa sa iyang mga pulong, hindi kita makabantay o madalag kita sa ilhang o masilutan kita. Nagayon na siya dito sa mga pulong pagasilutan ang bilin ko. Sisilutan gid mo to na. Kamaturan. Pagkakpakan na tong buhi nga Dios. Nga mensahe ko yang nakuha. Ito nakuha nga mensahe ate. Hindi yun. Sige sige. Ano ra Ako lingkod? sa kanang minse kaganiha kanang dili ta kinahanglan mag-uyab-uyab samtang bata-bata hinalan nga talaga ning higugmaw no na ato ang unang Ginoo Amen. sa uban. So karang kinanta talaga ning makita nato o nga kanang presentable kay ta sa ato bang dili ka subang ra so Ginoo pod nga presentable ta niya. So lagi siya dira kanang kung may mamutang leader kinalata nga dili gyud ita na atay galbo sa tug kinasuluran tungod kay kung natay galbo sa tug kinasuluran ang Ginoo dili magapambuhat. Amen. So pagkakpakan na tong Ginoo na kaya atong ihatag ni dayday ano saan nakuha nga mensahe. Una ko dito pastor sa giwali ni mama. Kay ug bisag may pa mga pagsulay nga ni abot sa tong kinabuhi sa ato ang mga pamilya man or sa ato ang kwan kailangan jud dapat nato kanang atong hunahunaon nga ang mga problema lumalabay lamang. Amen. Ug ang si Jesus Christ gyud mo atong gihuptan sa atong kasing-kasing ug dili gyud ta makakon gyud ang mga problema. Ang sama sa giingon ni Ate Mariel ganiha nga dili ang gahom maggihatag sa Ginoo dili kay talaw kay ang gahom nagayong siya sa salmo atong ban gyud nato ang mga bitin. Amen. Nga malalag gyud kay gitagaan matag autoridad sa Ginoo. So pagkakpakan tang Ginoo na pwede nakuha. August 10 so nahuman ato ang Sunday School. Okay, so muni ang ato ang mga kaigsunan diring dapita sa Guba, BCCI Guba. Okay, so igsuon. So glory to God. Ang uban nasa gawas. So naluoy kay ko kay no uban nasa gawas to tanawa. So naa sila sa gawas nya kining balay nato nga gamay kayo. Nga diri tagatigom. So salamat sa Ginoo, ang Ginoo magapanalangin sa tanan. God bless in Jesus mighty name.